Nagaluto og gulay akong mother kay ang katuman ng utan dito mo ay gikuha na mo sa katong diari ba. Kato ganing diari na ko hatan awa. Diri ni nga utan mga maider. Yung kana. Yung kani nga mga utan dira, di ba wala na siya. Na nagutan si mama kay para goods ba ang health. Healthy foods living. Naindot kayo ang makakaon magugutan din ang isuba ka na niya katong inununan nga kuan isda. Taara yung gikab gikuan niya gihagpat niya ang kuan kamunggay. Di nagpabukal pa pod og kuan kanang ininit mo man na diri jud sa probinsya. Kinahanglan man jud nga patudahan man jud maayo og kuan pabukal aron madali ang luto kalayo ba kahoy na. Good morning na mag-charge sa ako rin after ani mukhaon na dayon ko kaya ako ilakaw. Good morning everybody, good morning na karon kay human ako exercise. Shout out po ko sa akong Bibi Loves dira nga nag-message ko niya nga gajogging dira gud sa ubos yung paingon sa taas jogging lang gud ug musington man pud ita no. So again guys, wag man ani og luto ni mama is mamahaw me. Love you all. Mga unatan ninyo ha. Nadara mo ang katong giluto ni mama nga utan o dara. Alami kayo. Napoy bulag. Tambar sa ubo ha. And kaning talong gisugba ni. Na mga una tanin niyo. Ano tayo yung promise? Ako na lang ibahog. Ano aluti gamay ha. Ay luti para lamig yung kaon. Sana. Pamahaw na mo dira pod. Para healthy ka inyong life. Bulad. Hindi mawala ang bulad. Pero sa probinsya. So guys, thank you kaayo. Thanks for watching and then God bless.